Kani adto sa usa ka makatingad-an na lungsod, didto nagpuyo ang 7 ka talagsaon na managhigala. Yana ang tigre, Ruby ang kuneho, Daria ang itik, Sally ang eskwirel, Lila ang mamang, Daphne ang elepante, ug ang maalamong tiguang na bukaw. Sa tumalog, usa ka dapit nga dili pareho sa uban. Diin ang mga balaod sa hinagiban kanunay nga nagundang aron magdala sa kalipay ug kalingawan. Usa ka lungsod diin ang kahimtang sa matag adlaw mao ang usa ka karnabal. Ug kini nga maitumong buntag dili usa ka pag-ila. Ang tibuok lungsod nagtukar sa kahinayon sa pagpakigkaton. Tungod kay nahitabo na ang ilahang gihinam-hinam nga kalihukan, ang tumalog lumbat sa karumata. Ang sentro sa lungsod nahimong usa ka makusog nga dalan alang sa karera. Si Tiana ang tigre nagpanghinam nga makadaog sa karera karong tuiga. Dili siya makapugong sa pagpakita sa iyang bag-ong garbo ug kalipay. Aduna ko'y mga makapahibulong nga malain-laing kolor nga puti ug itom. Mura kinig tabang para makapakusog ug makapapaspas sa mga tigre. Si Ruby ang kuneho nga may iyang mga matambok na dalunggan, adunay iyang kaugalingon gihuna-huna nga maanindot nga plano. Nitakar siya ngadto kang Tiana. Ang iyang mga mata nagapamukaw sa kahinaykan. Uy, Yana, maayo ka sa imuha. Apan, aduna ko'y sikreto nga armas. Kining akong dako nga mga dalunggan na makadakot sa hangin nagpagaymoon ako. Nakapaspas. Si Daria ang itik miadto usab. Pagpanagat iyang mga pakpak sa kahinam. Maninot na idea, Ruby. Apan akong mga tiil, magiyakan ako padulong sa kadaogan. Si Sally ang eskwirel nga adunay kasinatian sa kalandakan, dali nga misalop paingon sa usa ka kahoy. Magdali ko nga kanaog gikan sa mga kahoy, parehas sa usa ka balibuon. Nagalupad nga sirkador. Si Lila ang mamang nga adunay mga tuldok-tuldok nga mga maitom ug maputi nga pako nga naglupad, miapil sa diskusyon. Gamay man ko apan paspas kaayo ko. Tan-awan ninyo akong kapaspas. Si Daphne ang elepante, usa ka maligdon nga dinagkong mananap sa grupo. Mikatawa og hinay. Katawanan mo mga higala. Gamiton ako akong dakong tiil paingon sa kadaugan. Ang manunulat nagpatung sa usa ka sanga. Nagpili nga magpaambit og usa ka bahin sa kaalam. Kahibalo mo, sa kinabuhi dili kanunay ang pinakamaanindot o ang pinakapaspas ang nagadaog. Panagsa, ang gamayng pagkamamugnaon mahimong yawi sa kalampusan. Sa dihang nag-andam ang grupo alang sa karera, ang ilahang maanyag nga panghambog ug ang tingog sa katawa nagpuno sa kahangin. Nagahatag og paglantaw alang sa usa ka adlaw sa kalingawan ug kalandakan. Ug sa kalitlang, ang mayor sa tumalog, usa ka malipayong unggoy na si Mayor Wally, gipasiugdan ang maggarbong pagsugod, pinaagi sa maanyagong paghuyop sa kayo. Mga babayi o mga lalaki, andama ang inyong mga karuwahi sa inyong mga marka. Andam, itakda, larga. Ug sa dihang ang karera nagsugod na.
Ang 7 ka mga higala matag usa sa ilahang kahimtang nga mga maanindot nga sakyanan ni dagan ngadto sa makusog nga dalan alang sa karera. Ang matag mananakay nagtuo nga ilahang mga kinauyukan nga abilidad makahatag kanila og kaayuhan. Ang mga pangkarerang malain-laing kolor nga puti ug itom ni Tiana misalop sa yuta samtang nagpakusog siya og padagan. Apan dali siyang nakaamgo nga ang mga kini wala makahatag kaniya og dugang kapaspasan. Hala, akong mga makapahibulo nga mga kolor kay wala nakapadungag sa pagpaspas sa dagan. Ang mga tiil ni Daria nagsabwag og tubig bisan asa samtang misulay siya sa pag-agi. May pagka-practice ko og dagan og pagluloy. Ang mga dalunggan ni Ruby kinakadakop og daghang hangin, nagresulta sa iyang pagtuyok-tuyok. Ang iyang mga kuyamas kay gakurog. Wow! Nalipong ko. Wala ko nakasigurado kung nakatabang pa kini. Isuwayan ni Sally nga muna og gikan sa kahoy, pero ang iyang balhibuon nga ikog kinasangit sa punuan. Ako natanggong dinhi. Nausa, wala na ko ni makita nga mahitabo. Si Lila nilupad og paspas nga maog kilat nga kapaspason. Apan iyang agianan sa paglupad kay sobra ka mga malisod nga dapit. Pagbantay! Daghang posibilidad nga mahitabo nga dili na tumatagaan. Dagko na tiil ni Daphne nagresulta sa pag-uyog sa yuta ug nangaliki samtang siya galakaw. Dako siya apan dili gyud siya paspas. Medyo bugata nga akong tiil ug nakapauyog sa yuta. Ang mga tagalungsod nagtan-aw sa katawanan nga talan-awon nga nahitabo, nga nagligid-ligid sa katawa samtang sila nag-abiba sa mga katawanan nga mga manunuwa. Taliwala sa kagubot, ang maalamon nga tigulang nga bukaw nakahukom sa paghatag og dugang sa iyang kaalam ngadto sa mga kahigalaan. Dili lang kinibahin sa kung unsa ang naa kanimo. Kung giunsa nimo kini paggamit. Hinumdumi ang pagtinabangay usahay mahimong sekreto sa kalampusan. Ang mga higala nakadungog sa mga pulong sa maalamon nga tigulang nga bukaw ug nakahukom nga panahon na sa paghiusa sa ilang talagsaon nga mga abilidad ug magtinabangay. Naghimo sila og karumata uban nila ni Tiana ug Ruby nga nanguna. Kinahanglan nato magkahiusa na grupo. Ato ang ikumpilar ang atong mga kusog ug mudaog ni ini nga karera. Isip usa ka grupo giligid nila ang karumata. Si Tiana ug Ruby mibira sa atubangan, uban ni Danny, Sally, Lila ug Daphne gikan sa luyo. Ang ilang karumata nagkakusog ug sila milihok nga mas paspas kaysa bisan kinsa kanila nga nakaagi kaniadto. Ang uban kay nagtan-aw sa kahingangha samtang sila nagkaduol sa linya sa kadaugan usa kadto kalumba uban sa ilang hiniusang paningkamot nga naghimo kanila nga usa ka makalilisa nga pwersa nga pagaisipon. Sa hapit na silang mulabang sa linya ug muangkon og kadaugan, ang mainitong nilang lalis kung kinsa ang unang makatabok sa linya misangpot sa usa ka katawanan nga komedya. Ang karwahe o karumata dili makahukom kung asa nga bahin ang naguna. Maong napikas kini sa duha ka managlahing bahin. Kahibaw ko nga ako ang unang makatabok sa linya. Dili. Ako, ug sigurado ko anak. Samtang naglalis ang duha ka managhigala, nakaabot sila sa linya sa samang higayon.
Nangatawa ang mga naa sa lungsod. Ug si Mayor Wally nga unggoy, uban ang galapad nga ngisi, mideklarar sa mga managhigala nga managsama nga mananaog sa tumalog lumba sa karumata. Sukad pa kani adto, wala pa gyud nagtabla. Halipay sa among 8 ka mga higala nga nagpakita kanamo na usahay, nagtinabangay ug maayong pagpakataw o pahalipay ang importante sa kinabuhi. Ang managhigala nag-uban nga nagsaulog. Nahibalan nga sila sa ilang labing kaayo kung sila nagtrabaho nga magkauban o gidawat ang talagsaon nga mga hiyas sa usag-usa bisan unsa pa ilang individual nga kusog. Usa kadto ka adlaw sa kasadya, panaghigalaay ug ang bililhong leksyon sa tumalog. Ang kataw-anan ug pagtinabangay kanunay nga nakadaog sa adlaw. Ug busa, uban sa katawa nga milanog sa tibok lungsod, ang mga higala sa tumalog nagpadayon sa pagpuyo sa ilang kataw-anan o malipayon nga kinabuhi. Nagpaambit sa ilang katawa ug nagsabwag sa kalipay nga naghimo sa ilang lungsod nga malipayon ug talagsaon.